Nag-atang ng daan daplin sa kalsada sa Magsaysay Avenue, Davao City doon sa post office ang mga enforcers sa City TMO kagahapon sa hapon, Abril 26. Aron panid-an ang sumbong nga ilang nadawat gikan sa mga pasahero nga nagreklamo sa mga PUJ driver nga namasada sa rotang maaagdaw ning syudad nga dili na musubay og rota. Imbis nga moderetsyo og agdaw base sa ilang prangkisa, subay sa CM Recto kung Claveria Street mo left turn na ang mga driver sa Magsaysay Avenue duol sa post office. Mao nga gipangtikitan sila sa mga enforcer. Usa na niini si Allen J. De Los Santos nga nangatarungan nga nag-cutting trip lang siya kay walay pasahero. Sa rasang rota na to? Maagdaw. Maaagdaw. Pero niagi ka o Wala namang may pasahero gud. walay pasahero. Tapos Diretso na lang gud re. sumala ni Jess Pendulat Sisay ang team leader sa operasyon. Cutting trips ang gihimo ni De Los Santos, mao nga ilaha kining dakpon kay nadoble ang pamasahe sa mga pasahero kay kinahanglan pa silang musakay og laing PUJ aron mahatod sa Agdaw. Ang rota ni from Maa to Agda unta ilang rota. Karon ang ilang gibuhat, nag-cutting trip sila dire sa may Siem Recto to Magsaysay. Di na sila mulaos dito sa Agdao. So mo na pipila ka mga commuter, mga pasahero nga nagreklamo sa opisina namo. So mo nag-action na namo. 23 ka mga PUJ drivers sa rotang Maaagdaw ang nasampulan sa City TMO ug naisyuhan og ticket sa operasyon kagahapon sa hapon. 1,500 pesos ang ilang mabayran nga penalty. Ilang violation is cutting trip. Pilay bayadan na. 1,500, section 172. Nanawagan ang City TMO sa mga PUJ drivers nga likayan ang pag-cutting trips kay kulang pa nga ibayad ang tibuok adlaw nila nga kita sa penalty sa ilang nahimong kalapasan.